everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Drako. Si Aning Siriako. Mao ang tagsulat sa libro sa karaang kasaysayan. Ug gipiyal kini niya sa bugtong ining anak nga si Brendo. Human sa kamatayon ni Aning Brendo sa vehicular accident. Naipunta na sa bikini ni Brina. Sila ang mga kaliwat ni Drako. Si Brina nga usa ka babae. Mao ang katapusang kaliwat sa kaning bangis nga Supreme Master sa kultong sungayan ni atong karaang panahon. Ang nanguho sa mga antikristo nga napukan human patya sa iyang tuong kamot nga si Samuel. Sir, pasensya ka na gid ha. Ayaw na katugura ko na. Isabtan ko ikaw sa imong pagkaluner. Mas nakaila ko nimo kay nibisan kinsang tao sa imong palibot. Habrina, salamat sa imong panahon nga gigahin, ha? Way sa bayan, Tito. Ako mga noon ang mapasalamat ka nimo. Gusto lang ko nga malipay ka iya. Uban ni ihura nito. Salamat, Tito. Oh, sige na, Yakim. Ablihin ang pultahan sa sakinan. O Sir Virelio. Bye, iya. Bye, Tito. Ari na mi, Miss Brina. Sige, Elikim. Amping sa pagmanin sa sakinan. O ma'am, salamat. Ay, ato na daay mo, no? Kalanon. Oh, Hoy, naunsa ka ba, Manarosaura? Unsa ka noon? Ay, kana siya good, ma'am. Kana siya kalanon na may tawag na ko ini niya, Inday Brina. Mao ba? Elikim, sige na. Nagpaabot na ni mo sa Tito Virelio. Ikaw, ha? Pulos ko na gyud binuang, Manarosaura. Ay, basta Inday Brina. Ay, maunanay akong tawag niya ba? Siya si kalanon. Siya si Eliakim Manarosaura. Eliakim ang yangan. Bye, Tito! Bye, kalanon! Pastilan, yun mo Manarosaura. Hoy! Hoy, Ricky Upaw! Hoy, ang getsi rade! Hay! Hay, pastilan. Abdi kang dodong Ricky, Ikaw ba? Imo ginasumugos man ni Ricky. Ay, ang nindot bang sungugo ng kanang dayon og pamuang naong. Manarosaura, O, Inday. nga nang kinganin mo og kalanon ang driver ni Tito Virelio nga mao si Eliakim. Ay, tungod kay gikan man niya katong maong pulong, Inday, nga nagkanayon nga. Importante ang kalanon nga espirituhanon kaysa kalanon nga kasulod sa baba nga anhara kutob sa tiyan. Oh, dawatan ni Judea. Simpak? Unsa man ako ang gito na naman akong simpak, ha? Sir, nito? Ilisi ang imong gigamit karon. Aron dili ka na makontak pag-usab ni Brenda Garces. Ha? Mao na ni bugtong pagi. Aron dili ka mahinayag sa pagpakigigala niya. Pero, maayo ka ng pagi, ha? Sayo na kayong sabton. Kung nga nung gusto siyang makikigala ni mo, Judea. O ikaw mismo, doon na ni ideya bahin anak.
na, sige. Akong buhaton ang imong gisugyot na ako. Mahimong tubagon nimo ning akong ipangutana? Ha? Sige. Unsa pa ka na? How's your work? Are you comfortable? Maring ngano kini? Ngano dili ko naman makontak ang cellphone number ni Judea? Ngay mong gihatag nako, ha? Susihon ka pa ning bahina, Miss Brenna, kung ngano ka. Makik-appointment ko ni Tito Virgilio. O sa iya bakanting oras ka ng adlaw, ha, Marie? Anugon. Kay loaded akong schedule karo adlaw. Maubitaw, sir. Murain taong tug nasagmuyo si Miss Brenna. Pagsulti na ako nga, hektik ang imong schedule today. Bahin usab tingali kang ihora ni tuog ni anang Judea Florante ang iyang tuyo. Ipasa ti ka sa local trunk line ni Manager ha, Miss Brenna Garces. A moment, please. Hey, wait. Yes, Miss Brenna? Ikaw ang akong tuyo, Judea Florante. Miss Brenna? Wow, ha? I'm so shocked. So shocking. Dili ikaw ang akong gikasabot aron makikita ron ako ning maong restaurant. Pero ikaw, Kimi, ani? In behalf of your secretary, nga si Miss Judea Florante, Mr. Ranito Venefuerte, sir. Tungod kay mas makatubag ko sa unsa may gusto nimong ipangutana, Brenna Garces. Okay. Unsa man? Gusto kang sugdan na nato ang atong panagsulti, Brenna Garces? Mga na kitara nito. Ikaw magyani aron. Pahimudsan ta nasad kani mao higayon nga magkauban ta, nga nagkauban ta ug magkasaw sa pagpangaon. Hala! Okay na yun? Sorry ka nga magpasugat ka karon akong hapon diha, day? Please, Sir Lan. Sugat ako din eh. Aron ako'y kuwing sa pagpaulit diha sa bahay. Isa ra! Mura man kag naay gili kayan, day. Duna ba? Hoy! Tell me, man! Yes? Mo ni tinuod. Ako naghatag sa bag-o niyang simpak. Aron dili ka na makakontak niya. Tempa. Doon na ba kayo wa masayri talik kayong duha ni Judea Florante? Okay. Mas may nang mahibaw ka. Aron wa ka na'y laong man paki ka nako. Sige. Sulti. Uyab na nako ang akong sekreto. No! Yes, Brenna. Mao na tinuod. Basta ikaw, please lang. Ayaw na kong samuka. Ilabi nang ayaw nagsamuka si Judea. Pasag din may magbalipayon sa among duha ka gugma. No! Dili ko kamuhatagag kalinaw ra nito. Brenna, Oh! Dili ko kamuhatagan og higayon nga magmalipayon sa inyong relasyon. Dili ko magatugot ka mo malipay samtang ako. Nagdugo sa kasakit ang balatian. Kay imong gipakyas ang akong gilauman. ngano? Sa ako ba day? Wa kay gipasalig nimo. Si Daddy rin ipasalig nimo, pero ako wa. Hoso na! Ayaw na ko padunggabahin anak na nito, Venefuerte. Wa ko magdahom. Wa gyud. Nga lupigo lang usa ka mayukmok ug ultimo lang kayong babae. Dili ultimo. Ilabi nang dili mayukmok si Judea Florante. Insulto kayo alang sa akong pagkatao ka ng mga pungaran nito. Insulto kay na nako. Ilugon tayo kagika niya. Timan ikina.
kini sayon daw aton. Nahagit ko. O gano'n mo surrender man ko? Nga dili pa man sila kasal. Dili daling pasurrenderon si Brenna Garces. Dili. Mahitabo ng mahitabo. Pasurtihay kinindagana sa akong auto. Disgrasya ba'y akong gipanggita karoy kayo na? Disgrasya! Ha! Disgrasya! Hain ka! Sir, nanang akong higala nga si Sherlan sa gawas. Nagpaabutan ako. 5:45 na, sir, oh. Please, importante lang kayo. Balik ko na sa office. May panagsultihan lang tayong importante. Sir, anito? Sir? Sunod ako sa office. Unsa mo kay resulta sa ilang panagkita ni Miss Brenna? Sir, anito? Have a seat, Miss Florante. Sige na. Thank you, sir. No. Dili ko lang nahidugay-dugayon. We're running out of time. Kay unsam na resulta sa inyong panagkita ni Miss Brenna, sir? Judea, I'm sorry. Sorry for what? Nakasago. Nasultihan ako bakak si Brenna Garces. Unsay puti mo ipasabot? Nasulti na ko niya nga uyab na ta, Judea. Unsa? My God! Nahibaw ka ba unsa kadako ning problema ha, sir, anito? Usbon ako sa makadagahigayon. Pasilo ako, Judea. Pero gibuhaton ako. Pero ito kung human na ko siya, sulti ato. Dili na siya magsamok pa na ako. Ilabi na nimo. No, sir. Hinuon mo sa mut iyang kadesidido aron pagsamok nimo ug ingon man nako. Oh, God. Nganong ingon raman anak ka sayon, sir? Ang pagbutang ko nako sa alanganin nga sitwasyon, sir, nito piniferte. Judea, Imbis imo ko panalipdan, imo naman hinuon kong gipahamak sa usa ka komplikadong sitwasyon, sir. Oh my God. Abi ko mahal ko nimo tinuray. mahal ti kang tiniuray, Judea. Mahal ta kay ka. Sir, Abi mo, human kong sulti kang Brenna nga uyab na nako ang akong sekretary. Way kabutangan sa akong gibating kalipay. Para nako, mahimong mahanaw nako ang tanan. Dili lang ikaw, Judea Florante. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.